May mga bata nga grade 6 na apan maglisod pa og basa sa mga beginning sight words. Ani ay usa ka 2 anyos nga batang babae sa Lapu-Lapu City nga makamauna mo basa og mga basic sentences, makaila pa sa mga bandila sa nagkadayang mga nasud. Unsay hinungdan kung nganong may mga bata nga advance ang pagkat-on itandi sa ubang mga bata. Ato kining sayran pinaagi ni ining RTV Presents. Meet Baby Iliana. 2 anyos pa lang, apan makamauna mo basa og mga basic sentences. Go. Let's go outside. 1, 2, 3. Og karon, naghinay-hinay na usab siya pagkat-on sa pagsuwat ug mo spell pa. Anna, can you spell 2? T. What's next? T. W. W. O. Oh, very good. 2. Maka-identify na gani siya sa mga flags sa nagkadayang mga nasud. How about this one? South Korea. South Korea. This one? Belgium. Belgium. How about this one? Brunei. Brunei. Great job. This one? Denmark. Denmark. How about this? Benin. Benin. Very good. This one? Bangladesh. Makamaupag yun mo ihap sa numbers 1 to 10 gamit ang 5 ka nagkadayang mga langyong pinulungan sama sa Chinese ug Russian. E. I. San. T. Su. U. Wa. Shoshi. Yes, that's so fast. Can we count in Russian? Let's start from Adin. Один. Adin. Два. Diva. Два. 3. Четыре. 4. Piat. Шестин. Восемь. Девять. Oh, yes. Very good. That's still fast. Ug 1 to 20 sa pinulungang Espanyol. What's next? 15. 16. 17. 18. 19. O bilib na ba ka? Matod sa inahan ni Baby Iliana nga si Juana Marie Borgoña, 11 months pa lang ang iyang anak, makamao na kini sa phonics. Daghan day nag-ingon nga, uy, ka-advance sa imong anak. Inganana, gani niya. Moto, dito ko nakakuan nga, basuwayan ka ni nako siya og kanang try og reading. Nya, to pag mga 1 year and 5 months niya, maka-read na siya og 3-letter words. Mahiligon sa pagbasa og mga libro si Mami Juana, busa nagbasa-basa siya kung unsaon ang insaktong pagtudlo sa mga gagmayng bata. Dakong tabang usab alang kang Mami Juana ang mga video sharing services nga kid-friendly sa pagtudlo kang Baby Yana. Masyak lang mi ba kay amo raman siya papaminawo niya, nagduwa ra na siya, nagsigigiat, sayaw-sayaw, inganana. Nya, naminaw ra day na siya. So murag iyang memory ang kusog kaayo mo kuan. Kanang mo retain og mga info ba. Ug syempre, ang mga stages sa development ni Baby Yana gipost usab sa social media sa iyang mommy ug miani kini ug gatusan ka libo ka mga views. Si Daddy Edalberto Borgoña Jr. supportive usab kaayo sa iyang mag-inahan. Gani, nag-inquire na sila sa pipila ka mga eskwelahan aron makakuha og formal education si Baby Yana. Dili sila pa mo dapat og 2, no? Dili pa siya mo dapat og 2. So basin mga next year siguro or mga A4 niya. So amo na siya ipakuan pa eskwelahon. Matod ni Dr. Poriza Trinidad Uñate, past president sa Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry, mahinungdanon nga hatagan og atensyon sa mga ginikanan ang stages of development sa ilang anak. Base sa pagtuon sa child psychiatry, adunay duha ka hinungdan kung nganong may mga bata sama ni Baby Iliana nga advance ang ilang pagkat-on itandi sa ubang mga bata. Kini ang gitawag nga nature ug nurture o ang natural nga abilidad sa bata ug ang sakto nga paggiya sa ginikanan. There are parents who will just ignore. Naa say parents nga sobra ra pud kayo mo encourage nga mudaghan na gyud kayo ilang requirements sa bata, which becomes stressful to the child because there is also what we call, aside from intellectual development, there is educational development, there is also psychological development. And these three, ug special ang child, sometimes do not develop together. Wala man mahimamat ni Dr. Poriza si Baby Yana sa personal, apan sa mga post ni Mami Juana sa iyang anak sa social media, nga gipakita namo kaniya. Is a gifted child. A gifted child is a child who functions way above
the expected intellectual or cognitive development. Either it could be in music, it could be in science, it could be in reading. But it would be nice if they seek professional guidance on how to handle this particular special gift of their child. Uban ni Marlon Malgazo, ako si Luan Merondina, ug kini ang akong short dokyo.